Ano disgrasya sa Mandawi City? Patay ang lalaking nagmanihog van. Human mabangga sa usa ka prime mover. Niadtong Sabado sa kadlawon. Ano ang live report ni Nico Serino. Nick? Yeslan, patay kining nagmaneho og van human mibangga sa usa ka prime mover og container van. Di na mahitsura kining puti nga van human madisgrasya sa barangay Paknaan pasado alas 2 sa kadlawon niadtong Sabado. Mibangga kini sa usa ka prime mover. Sa investigasyon, nasuta nga ang prime mover nag-urong lang tunga sa daan kay nagub-an. Ang van nga padung sa Konsolasyon gingong mi-overtake sa gisundang sakyanan apan nilahos sa nagpundo nga prime mover. Naay mga early warning device but mo lagi nagsunod siya da contract then ni-decide siya nga mo overtake to the left but pag overtake sa wa dito nabulaga siya sa truck nga nagparking niya due to breakdown. Patay ang driver sa van nga si Roberto Alpasa, taga-Tayud, Liloan, human naipit sa sakyanan. Samtang ang opisyal sa team, padayon nga mipahimangno sa mga motorista nga mag-amping kanunay sa pagmaneho aron malikay sa disgrasya. Sa data sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi, Contim, lakip ang mga dagkong truck sa mga sakyanan nga labing komon nga nadisgrasya sa kadalanan, gani ikalima sila sa listahan. Sa datos sa buwan sa Marso, labing daghang na aksidente ang mga motorsiklo nga moabot sa dulan 300 ka mga insidente. 70 to 80% involved motorcycle. Arigya po na sa driver nga permi gadali. Easily to overtake to the right, to the left, or even nga maghuro, magkabantay mo, traffic, maghuro mo sa kanong, paano ba? I don't know. Sa mga nalistang accident-prone areas sa syudad, labing daghang kaso ang hitabo sa daan JP Rizal, uunahan sa Butuanon River, paingon sa Barangay Basak ug Hagobiao. Gisundan kini sa daan DM Cortez ug AC Cortez. Mao nga pahimangno ni malig-on sa mga motorista sa tanang higayon, angayang magmatngon. Amping lang kita pirmi. Even nga mingaw andan or adlawan or gabi ato gyapon ang pag-amping lang gyapon sa tag-usa sa driver. Para sa buwan sa Abril lan, ang team doon na sa initial nga data sa gidaghanon sa mga traffic accidents nga nahitabo sa Mandawi City alang sa miaging buwan. Gikulit pahinon nila ang kinatibuk ang datos ni pan sa maghihapon sa miaging mga buwan kadaghanan sa na-involve sa mga aksidente sa kadalanan kining mga motorsiklo. Lan? Okay, daghang salamat, Nico Serino.